Santos Evangelio sumala ni Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanon mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Siya mingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atuwa sa akong balay, naghigda." Dili siya makalihok ug nag-antos pag-ayo. Si Jesus mingon, "Muadto ako ug ayud ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pag-uod sa labaw nga mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguod ko kini tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. O kung suguod ko kanang tawhana sa pag-ari, moari siya. O kung suguod ko ang akong ulipot sa pagbuhat, ug bisan unsa, ubuhat siya." Natingala si Jesus ang pagabati nini, umingon siya sa mga tao nga mikuyo kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga asama kadako nini. Hinumdumi kini, daghan ang mga bot gikan sa sindakan ug sa kasagpan, umakigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob dito sa ginharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa ginharian itambog ngadto sa kangitngitan sa gawas, di maghilak sila o magkagot ang ilang hipon." Umingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo, mahimo ang imong gitubuhan." Ug ang sulugon sa opisyal naayon niya itong taknaan. Unya meto si Jesus sa balay ni Pedro ug dito nakita niya ang ugangang babae ni Pedro nga naghigda nga ihilangtan. Gikap niya ang kamot sa masakiton ug iwasan siya sa hilanat. Unya nibangon siya ug misilbi kaniya. Pagkasawungsong na gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang daghan mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang dautan mga espiritu, pinagi sa pulong lamang ug giayon niya ang tanan masakiton. Gihimos niya kini aron matuman ang ingon ni propeta Isaías, "Siya gayud mao'y nag-ayos sa atong nga balatian ug mga sakit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.